kablo ka paps karong adlaw magtinarong mata. Mao ganyan no kay ikapoy na tagtambay pa. Mao gani mo na ni ang sinugdanan sa atong pagbago sa kinabuhi. Sakto kay ka. Mga apply ta. Mga apply tagtarong nga trabaho. Nya tama-tama na job hiring dira oh. Ay diha Oh kana. Sakto di kay ning diskarte na to di ay. Perting sakto basta kay ready na yung mga requirements. Kompleto na ni. Tara masulod na to ta. Tara. Saba kamay ba? Yati ning bataan ni sige magdagandagan dre. Kabalo lang jogging ta. Nabi tarong tao mag-jogging ugod to. Inaanak din ng mga bata pre magdagandagan ugod to. Bata pa ba day na? Tagamay ana oh. Yati. Nabi bata na may bungot. Ano mo tara kay manito dito sa tong drop. Ano apply ano? Tara sige na. Sige na siya dia. Pero duda ko magdigid na bata ba. Oh, Lidri Paps. Tanawa basta ha. Job hiring no. Pasaw na to sa mga qualification. Degree holder. Degree holder ka? Oh. Oh, naman kay gibit-bit. Oh, degree holder ka. Ba din mo. Pleasant personality. Kuan man ta. Please, kapag mo hangyo. Hangyo man ta. Oh, na. Good communication skill. Teka, may kapag mo mga istorya. Di po commute nagasakay po tag. Ay, commute pa na kanina. Tama ni mo oy. computer literate. Tama kayo, hawag kita mluta. Hardworking. May hardworking kayo ta. Sabay isa. Nobody orders you. Ano tang tawas diha? Kaya umot man ta, wag tayo baho ba? Yo, inquire inside ah. Sulod na ta. Sulod na ta. Matik na ni tara. Asa naman si Boss? Wala pa man. Dili na post. Excited na kayo ba kay first time na ako mga-apply og tarong na trabaho. Paryata pulbaan ko gamay ba? Kompleto man kinang requirements nimo. Nakakadili tanan. Sure ka na sa tanan? Resume, mga unsa pa Tanan lagi sayo kay kunin man ta ako na ni andam Dahil dahan. ako magaling sa iyo kay ko nang alas 3 ko sa kadlawon. Nya tipa-tipa pa ato. Makapasar kita sa qualification. Ang pasal siguro uy. Kapo na kadro kita ko. Mao gani formal naman kita di ba? Mao gani. Sa nga trabaho yatag sa tuwa no. Ang kana lang Ready nang ka. Maabot ang tatawagon nila. Ay, kanang mga apply mo trabaho? Isa, basta yung trabaho daw. Ay, alay mo diri, sulod sa mo diri ah. Alay. Ay, dam. Kanang, excuse me, dam. Kanang, ikaw ang interview sa mo, ha? Ay, dili. Naman akong busing siya may mag-interview sa inyo ha. Ay, na. Hindi using. Tigunsa rin kaniya. Sekretary lang. Sekretary lang sa tuwa pa. Kung ang sekretary, perting ba pa. Samot tang. Isa ka amo niya. Musulod doon, Midriya. Oh, sige lang, sulod lang mo. Salamat kayo, madam. Salamat kayo. Excited na ikaw makakita siya ang busing ba? Sina. Ano yung busing? Wala kita o diri ah. Boss. Boss! Boss. Gusto nyo minawa? Yate, maning mag-i-scam man siguro taan eh. Saan mo sekretary niya? Scam man eh. Ito na ba sa sekretar? Kalitsit? Dili. Sabi mo. Bisa ni Mr. Lee. Kabul. Tawan siguro ni Kortuwa. Kortuwa. Hoy! Nake! Pati. Nang nabot na lang diri yan. Kasi magkasala, di ba? Mau galino basi mapaakan yung mga wire diri ah. Gawas sa tunan to, gawas sa tunan. Tangin na makasala jud gawas sa tunan ba dapat manggod ba ang kaning pitbull ay ang kulungan ba? Tanggal ano ni delikado ni siya pap pag makapaak ni diri. Mao gani ingon ako sa Ano ka inyo. ning kulba kayo trato ning ulit ta. Asa man na ninyo? Ma'am, inyong iro ma'am nakasulod sa inyong opisina. Amo lang gipagawas kay delikado makapaak ba. Tara. Ako yun na okay. Kuan nga ako aman ang amo. Kagi. Mo ni mo amo. Kira ka boss, kira ka boss. Buhay ko ninyo. Sa diri boss ni ani diri magstorya ta boss mga apply mi sa mga trabaho. Apply mi, boss, ha? Ito diri. Kaning mutaan namin boss ba? Unsa din nga trabaho kong sudlan? Gani boss, gwapo ba kay mga qualification o standard kayo? Naman duha, sunod mo sa ako. Kaya nilang trabaho. Murag formal naman kayo lang suot eh. Boss, diri na ta boss. Unsa man na boss? Kita mo na mga sagbuta. Ubus. Yuta ni mo na boss? Ako agyuta boss ay datuan nimo no. Oh, mo na yung trabahoon. Magunsa man media. Kanang mga sagbuta, mo na yung trabahoon. Limbisaan na nyo na. Mana mo? Agbason nimpyuhan. Ya pila ko sildo na mo ana.
150 ang adlaw. Binuang ang 50. Binuang mo lang 150. Yung sagbot. Mo gyud. Saman, di mo mo tayo na trabaho kay mangita og lain. 150. Binuang mo ng 150. Ay, mura man tagbayot ng styla. Di mo sugot ayaw. Oh, yate man ang trabaho. Tagaan na lang ka na mo 150 be. Ikaw hagbas ito. Tara. Kasi kag standard sa pagpang-apply tapos 150 ang adlaw. 150 na day ha. Ako. Bahala mo, sekretary, tabong! Yo, what's up migo? Nansa ko introduce sa inyo nga gaming app mo ni ang Epoch Game. I-click lang nimo ng link na sa comment section tapos click download. Mamili ra ka dira migo na register login, pero kung bago pa ka, automatic mag-register ka sa registration migo. Ibutan mo dira mo cellphone number, password, verification code ug referral ID. Then boom, automatic makasulod na ka sa Epoch Game. Nanay kasi klaseng dula dira amigo na Jogong Tiger color game ug uban pa, pero ako migo i-try ng color game kay color man na. Unya kung tahay migo daogan naka gusto nimo mag-cash out, i-click lang ang withdraw. Ibutan mo dira mo GCash account. Amount kung pila imong i-withdraw, then automatic maka-withdraw na kamigo. Kunya kung magdula pa kamigo pero nahot na naka-coins, click lang ng plus sign, mamili ka na 100, 200, 500, 1,000 ug uban pa. GCash ka apoy gamitan yan sa manmigo na gates nimo.